Okay, maayong buntag sa tanan na ako diri karon sa inyong atubangan para mohatag sa ako ang testimony. Ako si Josel Camilio, natawo ko sa Naga Aguinaldo, Zamboanga, Sibugay. O kanang nagdako pug ko kay nagtransfer man mi sa Punawan Mabuhay, Zamboanga, Sibugay. Nagdako ko kauban sa akong pamilya nga grabe nga kalisod, kapobrihon, kasakit, pag-antos. Ako personally, grabe ang akong kahadlok sa akong amahan. Labi na kung mahubog siya kay usahay, magmaoy siya, manakit, labaw na sa akong mama. Sa nag-eskwela ko, elementary ug high school, tungod sa kapobrihon, naningkamot kog tabang sa akong mama, panlibod og isda, naningkamot ko og tabang sa ako ang mama, panlibod og isda, balay-balay, kay mao ni amo ang source of income sa una. Tabang po ko sa akong papa og panagat. Babay ko pero ako ang mutabang sa akong papa. Nahimo kong right hand sa akong papa sa bukid og sa pagpanagat. Nahimo po kong working student, usa ko ka labandira sa ako ang teacher sa high school og tigugas po ko sa karinderya para na ako'y ikapalit og bugas. Sudan kay every week 50 ra ang ma-afford sa akong mama ihatag sa ako. Bagkuman ako og second year high school, nanimpalad mi sa kauban sa akong magulang sa Zamboanga. Manarbaho mi for 2 months para nami palit og bag, notebook. Dayon, for April lang to og May. Dayon, nagsuroy-suroy ming duha sa Zamboanga. Wala mi kabalo asa mi mo adto. Nagdala mi sa Musanina, gisulod na mog sako, gasuroy-suroy mi, nangita mi og wanted helper. Tuod man, nakakita mi og nakasulod mi trabaho. Ang among 2 months nga plano sa pagpanarbaho, wala natuman kay nakasala mi. Nabuak namo ang lamisa nga glass, dili mi pwede makahawa kung dili namo mabayaran sa worth sa lamisa nga nabuak nga 7K. Hinungdan nga, nakaundang ko og eskwela. 2 years ang milabay, ang 2 months na ko, nahimo siya 2 years. Sa akong pag-antos o pagpanarbaho dito, niabot sa point nga, pabaligyaon ko og pandisal sa akong amo, makadlawon. Nahiubos kay ko, kung mga kasakit. Dayon, wala ko nag-expect nga, nakailan ako sa Zamboanga, naka-report sa akong mama. Dugay na daiming gipangita sa akong mama, kay wala mami cellphone sa una, lisod kay mo kontak. Moto ni ato akong mama sa Zamboanga, gikuha ko, o gipa-eskwela ko balik. Nakita na ko ang papaningkamot sa akong mama, sa pagpanglibod og isda, balay-balay, makahuman lang og eskwela sa high school. Dili na ako malimtan sa among tribute to parents, miabot akong mama, nanibaho pang isda, kay nagdala siya baldi, kay maglibod pa siya, kay wala siya pamasahe. Pait kaayo ako ang kinabuhi sa una, perti na akong hilak, kung nangutan ako sa Ginoo nga, Lord, moabot ba ka ang panahon nga dili namin maglisod? Lord, kanang tabangi ko nga mausab akong kinabuhi. Kauban sa akong pamilya. Mang, ug makakita ka ni akong video. Salamat. Salamat sa panahon. Sa imong pag-antos. Kabalo ko nga, nasakitan ka. Kay ginadapatan ka ni Papa. Nag-antos ka para namo. Pero, sugad ato nga nakita na akong mama nga naipag-antos sa mo. Giantos na ako ang tanang kalisod nga makahuman kong eskwela. Kay gusto ko makatrabaho
ug dili lang ko magpa-helper forever. O makatabang sab ko sa akong pamilya o sa akong igsuon nga maka-eskwela. Moto nga, naningpalad ko dani sa pagadian. Dili, wala man mi bag sa una god, nagdala-dala ko karton, miyani ko drink pagadian. Dako kabalo asa ko moadto. Isakay na ko truck. Libre man ang pamasahe para dili na ko makapamasahe. Miyani ko pagadian. 3 hours, likod sa truck, gatindog lang ko, namuipoy ko. Wala ko balog, asa ko padulong. Hinaog ko sa pagadian, nga nangita ko og kaworkingan, nagsuroy-suroy ko. Dayon, kanang nangitag balay, nga mudawat nako nga working student. Salamat sa Ginoo kay naaray ni dawat nako for 2 years. Nagtrabaho ko maadlaw, dayon magabi, nag-eskwela ko Wemso. Kay gabi man sa una ang klase sa Wemso. Pagka 3rd year college na ako, tungod kay busy man kaayo sa klase, nangita ko laing amo palibot danha sa Wemso, diha pa man sa nasyonal. Gilibot ako tanang balay diha. Nangita ko kaworkingan nga dili ko layo kay sa alta man ko sa una, nag-working. Kay para dool ra ko mag-hike. Gilid ko sa Ginoo nga naay gapuyo Kristohanon. So dito ko naka-working, nahimo kong working student dito. Gi-invite ko ni Sunshine Datoy, apo sa akong amo, sa pag-apil sa cell group. Gipaila-ila ko niya sa iyang leader nga si Ate Kati Aliman, nga buutan og maatiman gyud. Ate Kat, salamat kayo sa imong life kay ikaw ang nahimong inspirasyon ako, nahimong blessing kayo sa ako. Giatiman jud ko nimo te, bisag pamasahe tagaan ko nimo, maulaw gani ko, dili na ko dawaton kay mag-hike ko. Pero para sa kuha, dako na kay ito nga impact nga naigatiman ako. Isa ka sa nag-inspire jud nako diri sa church te. Kita na ko ang righteousness sa Ginoo sa imuhang life. Nahimo ka na akong modelo. Salamat po kang Sunshine nga naman nag-invite na ako. During sa first time na ako nga mi-join diri og simba, kani nga building to wala pa man to nahuman og tiles di sa likod. Gahilak akong sulod, akong kasing-kasing og dili muundang akong luha sa pagtulo. Ug pila ka bulan akong simba dianhi, nabati na ko ang security ug joy sa ako ang sulod. Nakadungog ko nga na-encounter ug nakasabot ko kay gi-encourage ko sa ako ang leader nga sulod og encounter. Moto nga mi-decide ko usulod og encounter last ng March 2012. Ako gyung gidesisyonan. So dito sa encounter, first time gyud na akong nabati sa ako ang life nga ninggaan ang ako ang dughan, natangtang akong mga kasakit, kahiubos, kalisod, ug uban pang mga baggages sa akong gidala-dala. God revealed me this verse nga Jeremiah 29:11, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Moto nga, suka dato nga, ako dyan ang gikuptan nga verse nga, makahuman dyan kong eskwela, kay that time, 3rd year college ko naka-encounter. Moto nga, sa encounter, giusap sa Ginoo akong life. After sa encounter, nausap ako ang kinabuhi. Mag-devotional na ko, moapil og cell group, never ko nipakya sa cell group. Mo-absent ko, nakabaton ko nga kanang mas sa una, grabe akong priority sa ako ang pag-eskwela. Akong life, working student ko, library o sa kanang eskwelahan. Karon anak ko sa church, nag-cell group ko, devoted kay ko sa akong devotional, maghimo dyan kong devotional kay na-in love kay ko ni Lord. Moto nga, dili po ko mupakya sa Sunday service, excited kay ko musimba sa Ginoo. Sa training, nakagraduate jud ko, wala jud ko undang-undang. May eskwela gani ko kalibutanon.
Miskwila po ko diya sa Ginoo. Di ko magpagansi. Wayak og Saturday morning prayer. Ganahan kay kumuampo. Nagsugod kog share sa gibuhat sa Ginoo sa akong life ngadto sa akong mga classmates o schoolmates sa WEMSO. Isa ka classroom man, isog kay ko, mo share ko. Pila ka rooms. Ako yung sharean, mo tindog ko sa tubangan. Dayon, kanang, nag-adto pod kog balay-balay pag-share sa word sa Ginoo. Muto nga nakabaton kog mga ligon nga cell group. Kay apil ilang mama, ako ang sharean, akong i-friend. Nana, so hangtod karon for 9 years, nagpadayon ug nag-atiman ko sa akong mga disciples. Salamat sa Ginoo sa akong mga disciples nga nagpabilin mo kauban ako sa pag-alaga diya sa Ginoo. Salamat sa iyong life sa pag-obey diya sa Ginoo. Apan aduna po'y mga trials ug distractions sa akong pagpangalagad. Na ako'y naila-ila nga laki, nag-uyab mi, ug naghanyag siya nga makipag-live-in sa kuha. Sa una, tigapilan ko diri, mo bisita siya sa akong boarding house, gifriend niya akong landlord, akong boardmate. Nagduha-duha jud ko nga, sa may angay ani. Muto akong leader, kanang, sige kong tambagan, pero naadjud ka sa kalibo, kay bago pa ko nga Kristohanon ato. Muto nga, but gispare jud ko sa Ginoo sa maong sayop nga relasyon. Na-raise up ko as part of Ate Weng's Primary 12. Atong higayuna, grabe akong kahiubo sa akong leader ni Ate Weng. Wala pa ko kasabot, nga nung mangilabot man akong leader sa akong love life. Nga, ako man unta ni, nana. Sa gihapon, tungod sa mga pagtambag o pagbadlong niya, akong gibulagan ang maong laki. Niubi ko sa akong leader, nga dili maayo ako ang sulod. Sakit sa akong dughan, pero ni-obey ko sa akong leader. Ate Weng, thank you so much, Ate Weng. Kabalo jud ka sa akong mga experiences, Ate Weng. Sa akong mga ups and downs, Ate Weng. Nakakakanunay, nagpaluyo sa pag-ampo. I always thank God every time I remember you in my prayers, Ate Weng. Kung tinudon din nato ang Ginoo, tinudon buta niya pagpanalangin. Ang harvest of blessings, tinuod yun once we obey the Lord. Nakagraduate ko sa college, sa kalisod na ako, nga cum laude. Ug nakasulod, dayon ko og trabaho sa private school. Ang principal pa'y manawag na ako, wala ko nagdemo, nakasulod ko. Dayon, nagrank 1 ko sa DepEd sa kindergarten category. Nakasulod din ko sa DepEd. Muto nga ka ng direpod sa church, nakasulod ko og ushering, nahimo sab kong team captain. Ang grabe ang gihimo sa Ginoo sa ako diri sab ko sa ushering ministry nakaila-ilaw ko sa kalaki nga buot nga nahimo na akong uyab. Buot nahimo po na ako siyang bana. Buutan og walay bisyo. Dili mangulata o mapananggaon kayo siya. Bes, salamat sa iyong pagigugma sa Ginoo ug sa ako. Dako kay ko pasalamat sa Ginoo nga ikaw akong nabana nga dili sama sa ako ang papa. Nakabaton sab kong mga barkada, ang team boarding house nga nahimon akong pamilya diri sa Pagadian. Nahimon ako silang boardmate for 6 years. Kasakit, kalipay, naa sila. Kanang madown ko, naa sila mo lift up sa ako. Salamat kay ninyo. O salamat po sa akong mga disciples nga padayon, nga nag-uban diha sa pag-alagad sa Ginoo. Salamat kaayo. Sa una, sulugoon, helper lang ko og tawo, og mahadlok ko muduol sa akong papa. But karon, I am proud nga servant ug mahadlokon ko sa Ginoo. Kay naminyo naman ko, nausab na akong apelido. Ako na si Josel Camilio Ambag, usa ka asawa, teacher,
cell leader ug servant sa Ginoo. Daghang salamat ug all glory to God.